mga idol, mao ni siya ginatawag og blidjawa mga idol. Ipakita na ko sa inyo mga idol kung unsay klase sa kawayan nga naa sa bukid. Duha ka klase sa kawayan nga naa sa bukid mga idol. Una-una mao ni siya ang blidjawa mga idol. Mao ni siya ginagamit pang dingding sa mga balay mga idol, nga katong simple lang nga balay mga idol no. Katong sasaon siya mga idol, yun. Ito ako magsasa, i-dingding siya. So mao ni siya mga idol. Blidjawa mga idol. Ano siya mga idol. Yun. Ipakita po na ko sa inyo ha, ug unsang klasiha tong isa ka kawayan mga idol nga ingon laguod dagko. Mao ni siya ay ginatawag og guod mga idol. Habog siya mga idol. Dayon dako iyang punuan mga idol. Dayon baga siya mga idol. Tigoon siya. So katong mao ni siya ginabuhat himo og balay atong naa sa dapit dagat mga idol. Mao ni ginahimo nagaligi mga idol kaning guod. So baga mo gud siya nya ligon siya mga idol. So mao ni siya ginganlag guod mga idol. So pamilyar na mga idol. Kana siya mga idol. Isa mga idol kana mo na blidjawa mga idol. Kani guod. So mao ni sila ang duha ka klase nga kawayan sa bukid na duha ka klase nga lain-laing diferensya mga idol no. Ang blidjawa gagmay, ang guod dagko. So dinhi ra po to akong video mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.